Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo banaa kaninyo. Manausap kanimo. Ngagsuon karong adlaw atong gihandom si San Josafat, obispo ug martir sa ato ang pagtuo. Atong hinungtuman sa paghalad ng Santos nga Misa ang atong mga minahal sa kinabuhi ug mga higala na nanginahanglan sa ato ang pag-ampo. Ilabi na ang mga nagmasakiton, ang mga idaran. O labaw sa tanan, padayon ta mag-ampo alang sa mga biktima sa linog o sa bagyo. O karon maandam kita sa pagsaulog ni Santos nga Misa, o ginusol kita karon sa atong mga sala. Isukit ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isukilon ko sayod ka man nga kining alaot bisalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo agdangan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo. Ibubo dinhi sa simbahan ng Espiritu nga mao'y nagdasig kang San Josafat sa paghatag sa iyang kinabuhi alang sa mga kalag nga iyang gibantayan. Aron tungod sa iyang pangama, kami usab nga gilig-on sa maong Espiritu, dili maulaw sa paghalad sa among kinabuhi alang sa among mga igsuon. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tuod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Nagdumala kamo sa daghang mga yuta ug mapagarbuhon nga daghan ang mga tao nga ubos sa inyong pagmando. Apan kining awtoridad gihatag kaninyo sa Ginoo nga labing halangdon. Usisahon niya unsa ang inyong nabuhat ug unsa ang inyong gilaraw nga buhaton. Nagmando kamo sa ngalan sa Dios ug sa iyang gingharian. Ug kun dili kamo magmando sa minatarong, kun dili ninyo tumanon ang balaod, kun dili kamo magkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios, mahiagom kamo sa kalit o makalilisang nga silot. Ang hukom mahigpit ilabi na alang kanila nga anaa sa gahom. Ang ordinaryo nga tao mahimo nga pasayloon sa ilang kasaypanan tungod sa kaluoy. Apan sila nga anaa sa gahom, muatubang sa usa ka mahingpit nga hukom. Ang Ginoo sa tanan dili mahadlok kang bisan kinsa, bisan unsa pa siya kagamhanan. Siya mismo maoy nagbuhat sa tanan.
Gamhanan siya o ordinaryo, o giangay niya pagsangkap ang tanan, apan iyang hukman ang binuhatan sa mga nagamando, sa dugang nga kahingpit. Alang kaninyong, gamhanang mga hari, isulat ko kini mga pulunga, aron mahibalo kamo, unsaon pagbuhat nga maalamon, o paglikay sa mga sayop. Kini mga balaang butang, og kun inyo kining atimanon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kun makakaton kamo ni ining pagtulun-ana, makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Busa himua ang akong pagtulunan nga inyong bahandi og kalipay, og matudluan kamo pag-ayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Matarong ang nag-uol ug ang hangon, luwas ang ubos ug ang kabos. Ikan sa kamo sa dautan, palingkawas sa sila. Anak sa labing halangdon, apaning og mga tao mamatay kamo, ug mapukan sa masabisan kinsang prinsipe. Manindog palihog. Alleluia, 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 alleluia. Magday ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo kasanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus, magtutudlo, kaluy-i in town kami. Nakakita kanila si Jesus ug miingon, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nagaayo sila. Agos sa kanila, sa pagtanaw nga naayo na siya,
mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ang maong tao sa Marianhon. Unya miingon si Jesus, dili ba napulo man ka tao ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Nganuman nga kining dumuduong, maura may mibalik aron pagpasalamat. Ug miingon kaniya si Jesus, tindog ug lakaw ang imong pagtuo, maoy nakaayo kanimo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa ebanghelyo ni San Mateo, Mateo 10:8, si Jesus nagmando sa iyang mga tinunan. Ayuhan ninyo ang mga masakiton. Banhawa ang mga patay. Hinlui ang mga sanlahon. Hinginli ang mga yawa. Kini adunay ikaduhang bahin. Sumpay pa niya, nakadawat kamo nga walay bayad, panghatag usab kamo sa walay pagpangayog bayad. Arita sa unang bahin, siya nagmando sa iyang mga tinunan sa paggamit sa ilang mga gasa nga nadawat gikan sa Ginoo, nga mao ang gahom sa pag-ayo, sa paghingilin og mga yawa. Og dinhi sa atong ebanghelyo atong makita nga si Jesus dili lang di ay maayong manugo, kundi siya'y unang mubuhat sa iyang gisugo ngadto sa iyang mga tinunan. Mao ni usa sa mga timailahan sa maayong magtutudlo, maayo nga pangulo, maayo nga leader. Dili lang kusog manugo, mubuhat usab sa unsay iyang gisugo. Og karon panahon sa katalagman, panahon sa linog ug bagyo, atong makita diha sa ato ang mga leaders. Leader sa simbahan, leader sa gobyerno. Kinsa gyud ang mga maayong leader nga di lang kutob sa pag-post sa social media kunon sa ilahang nabuhat. Makita gyud nimo nga ang uban ug daghan kanila wala magpabilin sa ilang opisina aron lang pagmando, kundili nangunay gyud, naghugaw-hugaw aron pagtabang, paglimpyo ug pagpanghatag og relief goods ngadto sa ilahang mga ginsakpan. Mao na ang timaan sa mga maayong leaders, kanang mubuhat dili lang kusog manugo. Apan ug maghisgot ta og pagbuhat, dili lang mga government officials, mga private citizens, dili lang mga naa sa foundation, mga NGO, ato makita nga dako kay ikatabang. Usa karon ka bata nga heroic og inspiring kaayo ang iyahang gihimo o gihatag nga panig-ingnan, tagaliluan, 15 anyos, kadungog siguro mo sa iyahang pangalan, si J-Boy. Mismo si Archbishop Palma sa iyahang Facebook page, nagpasalamat kang J-Boy sa iyahang maayong panig-ingnan. Sa wala pa nakaila ni J-Boy, si J-Boy di ay usa ka batan-on, 15 anyos, tagaliluan.
Unya karon nakadawat siya og daghang pagdaig og gani nakadawat siya og scholarship og daghang mga cash nga hinabang tungod sa iyahang pagluwas sobra 50 katawo nga naapil sa baha. Mga bata, mga mabdos, mga tigulang. Sa dihang siya gi-interview, matod pa niya, naglibog siya kung kinsay unahon pagtabang. Kay daghan kaayo ang nanganawag kaniya kay nangayog tabang. Wala niya matabang ang tanan, pero siya'y kinadaghanan og naluwas na mga kinabuhi. Wala siya'y moderno nga mga kahimanan sa pagluwas. Iyang gigamit, salbabida, og sakayan nga makasakay lang og 4 katao. Pero sobra 50 ang iyahang natabang. Sa pagpangutana kang Jiboy, unsay naka-inspire nimo pagtabang, pagluwas, pag-rescue ining daghang mga tao? Unsay iyahang tubag insiya? Kami man ang unang gi-rescue. Ang iya ding mga uyuan, nangita silang pamilya. Og sa dihang na-rescue na siya, iyang mama, iyang pamilya, iyang mga uyuan, gikapoy, nangaon, isibat siya, iyahang gikuha ang sakayan sa iyahang uyuan, ug dito siya sugod og pagtabang, gikan sa buntag hangtod sa gabi. Kilom-kilom na ngit-ngit, pagtabang, balik-balik, way kan anay, bahalag nangasamad, bahalag kapoy, wala niya baliha. Kay na-overwhelm siya sa kadaghang mga tao nga nangayog tabang. Unya, dili siya, wala na siya magunahuna. Unsa pa iyang gikinahanglan, iyang unahunaon, iyang gihunahuna nga makaluwas pa og daghan nga mga kinabuhi. Sa atong ebanghelyo karon, napulo kasanlahon ang naayo. Apan usara ang nibalik aron pagpasalamat. Matod pa sa Ginoo, dili ba napulo man katao ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Mga igsuon, mas daghan di ay ang dili mapasalamaton. Pero naagihapoy mapasalamaton. Si J-Boy, mauto iyang pagpasalamat. Kay na-rescue man siya ug una, uban sa iyang pamilya, nitabang pud siya pag-rescue. Sobra pa sa gidaghanon kaysa naluwas sa uban. Ug mao ni ang giingon ni Jesus ay kaduhang bahin sa Mateo 10:8. Nakadawat kamo nga walay bayad, panghatag usab kamo sa walay pagpaabot og bayad. Si J-Boy, siya madawat og mga kwarta sa mga naluwas niya. Pero di mato kapugngan daghang mga tao nga nalipay, nahimuot sa iyang gibuhat, nihatag niya og reward. Mga igsuon, kita usab gipahinumduman. Una, nakadawatag daghan. Kadawatag bagong kinabuhi kada adlaw. Nakadawatag daghang resources. Nakadawata og gahom og responsibilidad. Nagisangon kanato sa Ginoo, isip usa ka pamilyado, isip usa ka trabahante, isip usa ka negosyante, isip usa ka alagad sa simbahan. Privilege kini nagihatag kanato. Nadawat ni nato nga wala bayre. Mao nang gipahinumduman ta sa paggamit sa atong mga gasa sa pagtabang sa uban. Ug ikaduha, ang pinakanindot di ay nga pagpasalamat
tungod sa kaayo sa Ginoo sa atua, mao ang pagtabang sa uban. Ang tinuod nga pagpasalamat, maghatod kanato sa pag-alagad sa Ginoo ug pagtabang sa labing nanginahanglan. Kung kita nagpasalamat, nabuhi pa ta, wa ta magrabihi sa linog, sa bagyo, nasalbar ta, naluwas ta, atong hinumduman. Ang labing nindot nga pagpasalamat, mao ang pagtabang sa uban. Pag-alagad sa Ginoo sa walay pagpangayo ug bayad. Hinaot pa unta. Usa ka nasudnong pagtuwaw alang sa kaluoy ug kabag-uhan. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuwaw sa imong katawhan diri sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw nining walog sa kangit-ngit. Midagop kami kanimo karon na paubos og nahugno. Samag na hisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalak-on na ning kamot nga makahawid sa sangang kabuk. Nagatuwaw nga maling kawas. Gikan sa pagkaunlod, luwas sa kami, o Ginoo. Sama sa salmista, ibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan. Nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias na lubong dito sa lapok sa Atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruch. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mukaylap ang kangit-ngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-areglo o tig-patuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat og mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Diyos, sumala sa imong balahod tayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalusong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus og pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan, gimao-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan, nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apanabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang pinayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod, o Ginoo ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat ng mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawadaan og paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban o bagong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo,
baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. O buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga maligon, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod, ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan o kamapuangoron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, baguha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Berhen sa Santo Rosario, among gisalig ang mong pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Amen. Mga igsoon pag-ampo kamo, nangako inyo sakripisyo dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok ng santos kasimbahan. Maluloyon nga Dios, ibubo ang imong panalangin ining mga halad, ug liguna kami diha sa pagtuo kanimo, nga gipadangat, gipadayag ni San Josafat, pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo. Kini og ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang iniyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo karunayong sa tanang dapit. Kay imong santos nga martir si San Josafat sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa mong tawhanong kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on, aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, Ginoo di sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa dalang kasantos. Ipadalain mo Espiritu ang pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha sa iyong pan, pasalamat kanimo, pipikas ug mihatag niini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Tawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang parihapon, may kuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan kay kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
kini ang misteryo sa pagtuo. Namatay ikaw, O Kristo, nga banaw ikaw, Ginoo, nga mubalikan, nga gahulat, amin. Ang paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalat kami kanimo, Amahan, ing pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tugod kayo mo kaming giisip nga angayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, pagkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa buong kalibutan, imo nga manghingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na sila nga among gihandom karon. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa ibong daw. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Josafat, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dahigon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, ihataganan kaniyo magagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan tong gamito ng mga pulong gitulukan nato sa atong manunubos. Amahan mo Nga ka sa mga langit, pagkaigo ng imong ngalan, muapot ka na mo ang imong kingharian, matuman ang imong pagpuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami karunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtay nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos. Kahi imo malaging harian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, kao nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana akan inyo. Maanaw sa kanimo. Kaya pakita ang tiyamaan sa itong paginigsunay, panagdait mo na kayo tanan. Kudero sa Diyos nga nagawaktang sa mga salan, sa kalibutan, aluy ikaloy namin. Kudero sa Diyos nga nagawaktang sa mga salan, sa kalibutan, kaluy ikami. Kordero sa Diyos nga nagawaktang sa mga sala, sa kalibutan,
Atagi kami sa kalinaw. Mga igsoon kinibang korderos sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Ginoo kining pagkalawat nga langit nun. Paghahatag utay ka namo sa Espiritu sa kaligon ug kalinaw. Aron tungod sa panig-ing na ni San Josafat, ang among kinabuhi ikatahan namo nga mahimayaon, alang sa kadungganan ug kahiusa sa imong simbahan. Idi among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Nahalad na ang misa, na ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.